Hello, maayong adlaw mga higala. Ato ang topic karon ani nga video kay bahin sa modal verbs nga kini ang can ug could. Unsaon paggamit sa can ug could. Mga modal verbs siya guys kung unsaon nato paggamit ani mga words nga kani nga can ug could lagi. Ug asa tani gamiton kay perting pagkagamita ani nga mga pulong sa English kay sa matag adlaw-adlaw nga makigistorya gamit ang English language gamit kayo ning can ug could. So una, ato ang makatunan nga ray unsaon paggamit ang can ug could ug asa nato ning pulong nga gamiton sa usa ka sentence or pakigistorya. Unya guys, di na nato padugayon pa ato anang sugdan para mahibaw-an dayon nato kung unsaon paggamit ning mga words nga can ug could. So para magamit dayon nato sa pakigistorya, natay pakigistorya mga foreigner o unsa ba na diha ka chatmate nga mga foreigner o mga kung mga OFW makiistorya ta sa atong makahalubilo baka ng mga atong makita maila-ila sa laing nasod nga mogamit tag English. So dali ra kayo kay importante man kayo ning kaning can ug could, modal verb. So mag-discuss mo tag laing video mahitungod anang modal verbs pero unahon sa nato ning can ug could kay mo importante kayo gyud para maka-istorya ta. O ato ta sa pinakaunang slide. Here we go. Okay mga higala, ato ang sugdan dara ang ato ang lesson mahitungod sa can o could. So number one, unsa man ni siyang can? Kaning can guys, sabot ani niya sa Bisaya kay mahimo, mabuhat, mahimo. Kumbaga, naa kay abilidad nga mabuhat ni nimong butanga or kaning aksyon na parte sa imong lawas ba nga mahimo ba yun nimo or idea ba nga mahimo ba nimo mabuhat ba nimong butanga or kaning aksyon. So mao ni say can. Ang ato ang unang gamit ani guys, gamito ni siyang can sa mga abilidad, kanang abilidad nga imong nakatunan ba mahimo ba nimo ng butangan ng mga abilidad na kay abilidad nga buhato ni ang paghimo ana pagtukod og balay, paglakaw, mahimo ba nimo madbuhat ba nimo butangan lahi atong duha katong buhat mo to siya. Buhat naman to nimo imo na tong gibuhat silbi. Kani siyang kan kay imong buhaton ba makaya gyud nimo naa jud kay abilidad nga imong mabuhat ng usa ka butang o usa ka aksyon. Example, I can do that. Ako na siyang mabuhat. I can do that. I can. Ako ang mabuhat ng butanga. Ano ba? Abilidad nimo silbi. Kaya ni nimong pasanon o kaya ni nimong buhaton ning kaning balaya. I can do that. I can build that house. I can walk. I can stand. Makabarog ko, makalakaw ko. I can run. I can jump. I can do things that uh, anybody can't. Example kanang mabuhat nimo butang nga dili mabuhat kuno sa lain na. Example lang gud basta na kay abilidad ba nga mabuhat nimo ang usa ka butang mo na sibot pasabot aning kan. So magsugod ta sa pinaka example aron sa tas abilidad kanang mabuhat nimo unsay kaya nimo buhaton. Example, I can play the guitar. So mabuhat nako, mahimo na kong maka-play ko gitar, makatukar kog sista kanang gitara ba, kaya na kong mutukar, mahimo na ko na siya ba, I can. Pero dili gani nimo makaya, I can't. I can't play the guitar. Kaya di ko kamao ana. Di ko kamao. Pero kung kamao ka, mahimo nimo na kay abilidad nga mabuhat na nimong pag-play anang gitara, pag kuskus anang sista, nga makatukar ka silbi so moingon kag I can play the guitar basta ang pinaka concept ani niyang can guys nga modal verb nga can na kay abilidad ba nga mabuhat nimo ng butanga so I can kay mahimo man nimo tan-aw nimo mahimo mang bana-bana nga kaya na akong buhaton para sa nang paglangoy di barong ka maumlangoy ako di ko maumlangoy I can't swim so kay bawo ko nga ako'y abilidad nga para mo langoy mo moingon kong I cannot I can't pero kung kamao ko mulangoy kay bawo ko kung galingon na ako'y abilidad nga mabuhat ko na siya I can do that. I can swim. Mahimo na ko. So I hope nga nasabtan niyo, 'di ba? Simple na kayo. Second hang example na to, guys. He can swim well. So maayo kayo na siyang mulangoy, mabuhat niyang mulangoy nga maayo kayo. He can. Pero kung dili gani he can't swim well kay bag-o lang siyang ga-practice ga kapakapad sa tubig. So di siya kamao mulangoy pa kaayo. He can't. He cannot. So ayong makita guys nga masabtan ninyo nga nagtuyok ra ni siya sa abilidad nimo ba kung kaya ba nimo buhaton ang usa ka butang o usa ka action nga mahimo nimo. Then sa ikatulong example na to kay she can run fast.
mahimo niyang mudagan og paspas kaayo siyang mudagan. Kinaam si abilidad nga mabuhat na niya. Ako pod, I can run fast. Ako pod, makadagan po kong paspas kay kusugay akong pagdagan. Siya, he can run fast. So mo na si timan-an ninyo, dali ra kaayo, di ba? Abilidad ra ni siyang kan. Mugamit gani kag words nga kan, kinahanglan kaya na nimo buhaton, kung dili gani cannot, can't, dili di na ko na siya mabuhat. So di ba makita ninyo atong subject pronoun, I, he, she, or they can't do that, dili na nila mabuhat. We can do this, mabuhat ni nato. So mao na sa simple ra kayo. Ito lang timan-an permente nga kaning kan abilidad ni siya nimo, abilidad sa usa ka tawo, abilidad sa kinsaman nga mabuhat ang usa ka butang. Dahil ari na punta sa code. Kaning code guys, mo na siya past tense sa kan. Human na silbi ba? Nilabay na, human na, niagi na. Katong kan, nabuhat pa man to karon. Katong kaning code, wala na, human na, niagi na, nilabay na, silbi. So example sa ubos sa atong basahon, I could play the guitar when I was young. So, mahimo nako, mabuhat na kong mo play or mo kuskus og sista, gitara, sa katumbatan-on pa ko. Karon dili na. Sa una, mahimo nako, pero karon dili na. Nakuha ninyo guys, so kani siyang code, human na, nilabay na ba? Dili na nimo siya mabuhat karon sa una, mabuhat nimo na kay abilidad nga mabuhat to nimo sa una, pero karon wala na, ming labay na tong katong abilidara, human na to, nalaya na tong abilidad nimo ba? Kay basin busy ka sa imong trabaho or na kay gibuhat nga lain nga nalimtan na to nimo siya pagbuhat nga di na kakamao mohimo ato wa na kay abilidad nga imo to siyang mabuhat pagbalik. Mao na siyang I could play the guitar when I was young. So mahimo na kung makagitara, mukuskus og sista atong batan-on pa ko, pero karon dili na kay wa na koy practice or busy kog bantay bata or unsa pa trabaho, limpios balay, unsay akong buhaton nga di na nako siya mabuhat ba, nawa na to na kong abilidara, nilabay naman to siya. So could atong gamiton anang mga inana nga sitwasyon, timan-ana to makigistorya ganita sa English, makigistorya gyud taglaing tawo nya man English atong gamiton, mulabay na gani ang imong abilidad, human na sa una nga abilidad imong mahimo nimo, pero karon di na para sa mga tiguang nga maay kay paspas kay sila sa mong lakaw, mo trabaho sa batan-on pa, pero ini katiguang na di na nila mabuhat, wala na sila abilidad nga buhaton na kay tiguang naman sila, nilapas na matong ilang abilidad nga mabuhaton nila, ilang lawas, di naman physically fit nga mo buhat anang mudagan og kusog kayo, nabugoy tiguang kusog kay mudagan, di ba panagsar kayo, wa gyud. Diba? So inana ra na siya, simple na kay basta imong istorya nga human na code atong gamiton, pero mahimo pagani nimo na pagani karon panahon na mabuhat pa nimo ng abilidara kan atong gamiton. I can play that, I can do that, I can swim, I can jump, I can fly. Nana, so kisa ko tayo makalupad. Example lang to siya. Unya sa ikaduhang example na to sa ubos, he could swim well. Maayo kay siya mulangoy, kasi abilidad nga may mulangoy until he had the accident. Pero human atong na-aksidente siya, di na siya kamao mulangoy, nilabay na to katong iyang abilidad nga maayo kay siyang mulangoy. Sa una, maay kay siyang mulangoy, sakto pa iyang lawas, maay pa iyang panglawas, pero sa dihang na-aksidente siya, pagkahuman atong hitabua, di na niya mahimong mulangoy ug maayo pa kaayo. Kay na-injured ba ron niyang tiil or naunsa ming labay na ba, human na, nilabay na, nilapas na, human na tong hitabua, human na tong iyang abilidad nga may kay mulangoy, so wa pa tong aksidente. So karon kay na-aksidente siya, so wa na, human na, code ang atong gamiton kaning code kay human naman ning labay naman. So guys, I hope na inyong nasabtan ang kaibahan nila, ang ilang kalahian ba silbi sa duha. Ang usa kaning kan abilidad ni nimo nga mabuhat karon, pero kung human na nilabay na nga abilidara, wala na, di na nimo mabuhat karon sa una, mahimo nimo, pero karon di na, code atong gamiton. So example, basahon na ito pinakauna, I can play the guitar. So mahimo na ko abilidad nga mo kuskus og gitara. He can swim well, maayo kay siyang mulangoy, na si abilidad, mahimo man niya, makita man nimo nga nilangoy gyud siya, maayo kayo. So he can swim well, mo na makasulti ka. Unya, she can run fast, kaya niya mutakbo, mudagan siyang maayo, kusog paspas kay mudagan. Kay makita man nimo nga makita nimo nga iyang abilidad ba nga nabuhat niya. Pero human na nilapas na dito sa code, past tense of can, I could play the guitar, maka kuskus ko gitara, pero sa una pa sa katong batan-on pa ko, wala na karon, wala na, nilabay na ba. Unya, he could swim well, may kay siyang mulangoy, pero sa dihang na-aksidente siya, di na siya kamaumlangoy. Kaya na-injured siguro yan tiil, or naunsa ba siya nga, minglabay na tong abilidara. So, I hope guys, nasabtan ninyo. Ato ta sa laing slide, next slide para sa laing panggamit aning can,
ug could. Napaman siya laing gamit. Ato ta kani siya para ra ni sa abilidad kanang abilidad nimong mabuhat. Ato ta sa laing slide para mahibaw-an nato sa pay laing gamit aning can ug could. Here we go. Okay, padayon ta mga higala dari sa atong next slide. Here we go. So ari ta sa could. Kaning could, mga posibilidad, possibility. Ganina kay ability man to, abilidad. Mahimo ba nimo can ug could. Karon diri sa ta sa possibility, posibilidad, could. Kaning could, mogamit ning could ari sa mga posibilidad kana bitong dili sure nga mahitabo kay possibility ra, posibilidad ra mahitabo para sa nang muuan ay posibilidad nga muuan ron kay gadag-om pero wa ta kay bawang muuan ba gyud or dili kay igo ra man siya ni lagdag-om unya uroy mawa tukit ang dag-om so di gyud ito mahitabo pero naay posibilidad ba 60-40 40% di mahitabo naay 60% nga mahitabo posibilidad ba nga mahitabo so ari tas code saon paggamit ning code sa mga posibilidad nga sitwasyon nakigistorya ta sa mga foreigner, amo or unsa pa na diha na atas laing nasod makiistorya ta sa ato ang mga amo o mga OFW or sa ato ang mga engineer inana o sa mga makaila-ila na to diha ang mga Amerikano, mga Indiano unsa pa na mag-English mo mga posibilidad nga inyong maistoryahan mo gamit tag code. So again, possibility, mga posibilidad. Code ra ni siya guys. Ari sa tas present kaning karon panghitabo karon itong karong sitwasyon na dili nilabay o dili po sa umaabot karon present. So atong pinakaunang example, the train could be late. So naay posibilidad basig ma-late ang train, dili maabot dayon kay basig naunsa to sidto dito na guba baron ang train. So naay posibilidad nga ma-late ang train. So gamito na to ang kaning code aning in-ani nga sitwasyon. Sama aning train ron nagpaabot kay des platform sa train. Inana example des MRT Manila. Nya dugay ka naabot ang MRT kay sige man na siya kaguba tungod ana ilang maintenance nga way klaro ba. Nya inana so magpaabot ka nya dugay kay naabot nya malate na kasi imong trabaho kay ka nga na late mang train imong ko wala pa laging train so bisig malate ang train the train could be late kay tungod aning permintim gini inani the train could be late kana siya sa present na siya nga panghitabo karon ba karong sitwasyon na karong higayon na. Unya ari ta sa ikaduhang example, basta guys sa posibilidad ra niha dili na ingon nga sure gyud, nga sure bull gyud nga mahitabo. Kuan ra ni siya mga posibilidad, mogamit ang code basta mga sitwasyon nga posibilidad. Why klaro ba 60-40 sa 60% mahitabo, 40% dili. Nya sa ikaduhang example, if you don't study, kung dili ka mag-aral, kung dili ka mag-aral sa Bisaya ani mag-aral, kung dili ka kanang kuan gyud maayo, magtuon dihag maayo, magtuon kung dili ka magtuon og maayo, you could fail the exam. So mabagsak ka, mahagbong ka sa imong exam kay kanang di man ka magtuon, naay possibility, naay posibilidad dili gani 60-50, di 60-40 ang posibilidad ani siya 90-10, 90% mahitabo, 10% dili kay wa man ka magtuon, munang mahagbong ka. Pero wala pa ni siya mahitabo. Sa future man ni siya, kuan man ni siya nga sentence, kaning ato ang sentence nga example para ni siya sa umaabot wala pa ni siya mahitabo bagi tagaan lang kag advice imong ginikanan nga kung dili ka magtuon og maayo mahagbong jud ka sa exam naay posibilidad 90% mahagbong ka kay wa man ka magtuon. So if you don't study you could fail the exam. Pero kung mahitabo gani na if you study now you can pass the exam. Mahitabo mahimo posibilidad, di ba? Abilidad na gyud na nimo mahimo nimo kay nagtuon man karon. So di ba? Ang kalahian ra to ako atong gi-example yung kalahian para mag-focus ta diri sa possibility kay posibilidad ra man humanam ta atong abilidad gi-discuss na to ganina. So again, if you don't study, kung dili ka magtuon, you could fail the exam. So inani posibilidad sa umaabot niya, dili ni katong ganina atong i-discuss katong unang example sa present man to karong higayuna, karong hitabua, karong rasa. Nya kani siyang if you don't study, you could fail the exam. So para ni siya sa future sa umaabot. You could 90% mahagbong jud ka kay wa man ka magtuon. Unya sa ikatulong example na to, Graham could have gotten the job. So nakuha ta tong Graham ang trabaho if he had gone to the interview. Kung niadto lang siya sa interview. Pero human na ni siya, di ba? Taminawon niyo ang sentence. Makapasa ta to makuha ta tong Graham ang iyang trabaho kung niadto siya sa kining
pag-interview ni tunga sa dito sa interview pero wa man siya motunga dito, maong wala niya makuha ang trabaho. Human na ba nahitabo na gihisgutan namo karon na barong ko kay istorya kung gihisgutan. Graham could have gotten the job if he had gone to the interview. Makakuha ta to ni Graham ang trabaho pero saon man wa man siya motunga sa interview, mo nang nahagbong hinuon siya. Possibility gihapon to siya nga makuha niya, posibilidad gihapon to 90%, 60% ba nga makuha niya ang trabaho. Na ay posibilidad nga makuha niya ang trabaho kung niadto siya atong hitabua, atong higayuna, atong tayma nga gi-interview siya niya wa man siya motunga, mo nang nahagbong siya. So ato a posibilidad na lang nga unta nakuha niyang trabaho kay kung niadto siya could atong gamiton anang sitwasyon kani siya humana ni siya past na ni ming labay na ba ni agi na ang sitwasyon, ang hitabo, ang panghitabo humana ni agi na, magamit gyapon nato ang code. So tulo ka sitwasyon magamit nato ang code sa mga posibilidad. Pinakauna ang present sa panghitabo karon nga karong hitabua. The train could be late. Naamoron mo diya sa train station, sa kanang train platform, nagpaabot mo sa train, wa maabot. Dugay man ang train, basig malate to, kay naguba na pod, kay way maintenance. The train could be late. Tungod kay mo lagi, way si kaguba, way klarong budget. So if you don't study, sa umaabot ni, sa wa pa man mahitabo pa lang, kung di ka magtuon og maayo, you could fail the exam. Mahagbong juga sa imong exam, sa imong test nimo or exam kay wa man ka magtuon mo na sa future possibility ni siya 90% gyud siyang mahitabo kay wa man nimo buhata wa man nimo buhata unya sa ikatulo sa past nga niagi na nilabay na. Graham could have gotten the job, makuha unda tong Graham ang trabaho kung niadto siya sa interview. Na ay posibilidad ba nga makuha niya ang trabaho kaning he could have gotten the job tungod kay kung niadto ta siya niya saon magwa man niya adto niya di naman nato mabalik kay human naman nilabay naman ang panahon, past tense naman siya. Ang imuha lang guys, imuhang maistorya nga mao ni siya untay mahitabo, na ay posibilidad unta nga nahitabo ni kung mao ni siya nahitabo pud mong niadto siya, kung niadto siya mao unta ni mahitabo, na ay possibility ba nakuha ninyo guys. Inana ra ni siya kasimple ang kaning code pero kani siya sa possibility ni ganina ato i-recap para ra to siya sa abilidad. Magamit ang code dito sa kanang mga abilidad nga minglabay na. Pero sa mga sitwasyon nga ingon ani possibility, posibilidad, gamito na to ang code sa present, future o past tense. Inaana ra siya kasimple guys. Daghan man guni siya, flexible man guning modal verbs. Kay kaning modal verbs mura man siya kanang guma ba nga pwede gamiton bisan asa. Pero naa siya nagi siya insaktong asa siya gamiton. Mo na atong panag-istoryahan karon ani nga video. So napa say laing gamit pagud aning kanog code para sa next slide na to. Para mahibaw-an na to ato ta sa atong next slide. I hope nasabtan ninyo guys kani possibility, present, future o sa past. Gamito na to ang code. Possibility ra ba? Di gud ingon nga sure ha pero possibility. So ato ta sa atong next slide. Here we go. Okay, padayon ta mga higala. Dara sa ikatulo na to nga slide. Sa ari na punta sa polite expression. Magamit na to ang can o good. Ari sa polite sa expression, kaya mga polite expressions kung ano siya guys, kaya mga polite kay ba, buutan bitaw kay kang mga expression nga mga buutan kayo para sa anang duna kay respeto gid ba sa imong kay istorya, dili ka bastos bitaw nga dako kay kang tingog o imong request nga demanding kayo. Magamit diri ang could. So atong sugdan sa making suggestion, kanang muhimo kag suggestion bitaw, muhatag kag suggestion nga dili bastos paminahon, dili demanding paminahon, kuan paminahon ba kanang respeto kay paminahon ba, nindot kay sa paminahon ba nga ang imong kaistorya nga dili ma-offend bitaw. Mo ni siyang could atong gamiton. Kani mo'y perfect kaayo nga word nga modal atong gamiton sa paghimo og sentence nga natay hangyoon or natay i-suggest ba nga mga butang. Nindot kayo nga pagka-istorya, professional kayo kumbaga. I mean, so pinakaunang example, mag-date mo ron sa imong uyab o sa imong asawa or sa asa pagkinsay imong ka-istorya, kahagad amigo ba nimo, kinahanglan na adyo kay gamayng respeto sa mutang bago pa nimong naila-ila na we could try the new Japanese restaurant tonight. So pwede na tong suwayan ang kining bagong Japanese restaurant karong gabi So we could try, pwede na tong suwayan ang bagong Japanese restaurant, the new Japanese restaurant tonight. So mo na siya karong gabi suwaya na to. Kuan kay paminahon ba kanang
polite kaayo sa English pa, polite kaayo kanang buutan kay ba kanang taas kay nga respeto nga nindot paminahon ba kumbaga inana dili bastos dili offensive nga word kumbaga I mean. So we could try the new Japanese restaurant tonight. Would that be okay? Nana ba? Di ba kuan kayo kanang maay kay paminahon, buutan kay paminahon. Could atong gamiton na basta mga yung ana nga sitwasyon. Para sa nang mo makipag-date karon sa imong uyab or muhang mama inana nga imong i-date mapakanon mo sa restaurant imong dadon nito ma'am we could try the new Japanese restaurant tonight or we could try the new unsa pa na diha kanang unsa pa imong pasabot sa imong papa baron nana basta o sa imong boss nana mo dili ka ingom sip basta ang imong lang mga kining polite kay paminawon then man ikaduhang example nato naman nato you could ask the waiter to get some table napkins. So pwede nimong pangutanon ang waiter nga mangayo kag table napkins kanang mga itrapo-trapo ba sa lamisa sa plato o sa imong barong panit o sa imong kamot nga nabasa baron des tubig nga imong gigunitan mga ikaguan imong sultian imong amigo ba nga amiga baron nimo imong boyfriend or imong girlfriend nga kauban nimo ka-date nimo silbi sa lamisa nga nabasa iyang kamot niya mo suggest kanya ba mohatag kag suggestion niya mo gamit tag good nga polite expression kay para nindot paminawon you could ask the waiter to get some table napkins so you could wipe that out. Okay, di ba? Inana ba? Simple kayo. You could ask the waiter to get some table napkins, my dear. Inana. So, kuan kayo. Kinaning polite kayo ba? Dayon diri sa ikaduha, nga gamit ani niya kay una making suggestion man paghimo og suggestion diri sa ikaduha making request mag-request ka ba himo kag request mo gamit og words nga can o would kaning modal verb pero kaning can guys mo gamit kita mo request ganita timan-an na to nga kaning can casual kay ni siya ba para ni siya sa imong igsuon sa imong suod nga kailang amigo na kay nimo amiga na kay nimo imuhang kini ang mga silingan nga kaila mo ba close ninyo casual ra kay ning kan pero good gani kuan kay ni siya polite kay ni siya respect taas kay kag respetar ba sa imong kaistorya imong respeto bitaw niya taas imong boss imong gipanguyaban or kinsa man nga imong kay mo request biya ka demanding magay ni paminawon ning kan god para ra din siya sa kanang igsuon kay di man kay close man mo okay ra man ingnon nga tagai kog tubig be nabi get me some water nana di ba kay igsuon close ra man kay mo so di ra to siya ma-offend pero bag-o pa mong nagkaila-ila or imong boss imong ingnon get me some water suko gyud to ma-offend gyud to siya kay casual man kay ning word nga kan so ari ta sa code gamiton so example number 1. Can you pass me the salt? So example, mangaon mo sa imong pamilya, ikaw, imong mama, imong papa, imong maigsuon mo sa lamisa, nangaon mo niya karon tabang man ang imong sabaw. Higop nimo tabang. So ingon kasi imong igsuon o manghod ba imong barong maguwang nga. Can you pass me the salt please? Can you pass me the salt? Palihog og tunol anang asin. So di ba casual kay igsuon di sa to siya ma-offend kay kanang igsuon naman mo normal naman ninyo nang inanang istorya ha. So dili kayo kinahanglan og formal or polite words sama aning could so can atong gamiton pero imuhang kakauban sa kananan imuhang uyab nanguyab pa lang ka mayong can you pass me the salt so ngilad kay paminawon di ba kanang wala kay batasan kay paminawon di ba murag dili kay unprofessional kayo paminawon ba I mean so pwede ta mo gamit og could you pass me the salt di ba so kuan kayo paminawon formal kay siya kaning could naman could compare sa can unya ikaduhang example na to. Could you pass me the salt, please? Di ba ka nang kuan kay paminahon, ka nang formal kayo? Could you pass me the salt, please? Sa imong gipanguyaban, sa imong boss. Sa inyong silingan, nga bago na yung silingan, nga pa mo magkaila. So, kinahanglan formal. Yun, kay, di man mo suod, di man mo close, di ka mo gamit og casual nga words para sa aning kan. So, timan ana to nga, making request, maghimo ko ka, mag-request ko ka, dili kay ka demanding paminahon ba, mo gamit kag kan, demanding jud kay na, insulting kay na siya, or offensive kay na siya sa tao nga wa nimo kaila dili mo close ba pero pag close mo pwede mo gamiton you can use can instead of could basta close mo magamit pwede mo gamiton ang can dili ang could kay could god one kayo kanang formal kayo so usbon lang nako recap na to making suggestion could we could try the new restaurant tonight new Japanese restaurant tonight you could ask the waiter to get some table napkins making request
can o could, basta casual lang, kaila lang nimo, suod lang nimo, can gamiton. Can you pass me the salt? Pwede may pasa ang asin na mga on mo niya. Or di mo kaila, kinahanglan kag formal word nga kanang respeto kayo paminahon, professional kayo paminahon. Could you pass me the salt please? Di ba nindot kayo? So proceed ta sa atong next slide para sa last nga slide ading kind of good na pa sa ilaing gamit. Here we go. Okay mga higala, padayon ta sa tuang lesson tungod may tungod aning kan og could diri sa last nga slide na to kaning making offers, can o could. Making offers, muhatag kag offers ba imong assistant ba, muhatag ka sa imong assistants unsay imong mabuhat, muhatag kag offer sa mga tao or sa bisan kinsa man. Okay, so sugdan nato sa can. Again, para ni siya sa mga casual kayo. Can, kaila nimo, silingan ninyo, imong amahan, inahan, igsuon, kaliwat, igagaw, mga barkada, inana, uyab, casual lang siya. Pero og dili gani casual, kinahanglag formal, could gyud atong gamiton mo gani permi atong timanan. Example, pinakaunang sentence sa ubos, can I help you with that? Unsa na ba akong pen da? Wait lang ha. Dara akong pen. So can I help you with that? Example, imong silingan nakita nimo diha nagpala di as daplin sa daan, galisod siya pala kay daghan kay sa palahunon niya, mo offer ka, muhatag ka sa imong assistance ba nga mutabang ka niya pala. So mutana ka, mo provide ka og offer niya, muhimo kag sentence kan atong gamiton basta kanang casual, silingan ra ninyo, kaila nimo, can I help you with that? So pwede ba tikang tabangan na bay o day inana dong, pwede tikang tabangan na, can I help you with that? Pero lisod kanang bag-ora mong nagkaila, dili mo suod, lisod kayo i-approach kay di man mo kaila. Example, naka sa ATM machine niya, nagauna nimo galisod siya og type dito sa ATM machine, saon niya pag withdraw to iyang kwarta, di ka mao. So mo hatag ka sa imong assistance, mo offer ka sa imong tabang, mo offer kag tabang niya, moingon jud ka nga di mo pwede mo, can I help you with that sir? Kay insulting mo kay to siya, mura mo kag ganang nambasto sinuon niya nga gaya ni mo diha, can I help you with that be? Isbog bi ako himo be. Alain ka paminahon, di ba? Kung an kay paminahon ka nang insulting kay ba, offensive kayo. So, para to avoid that, para malikayan ta na siya, mo gamit ta og could kay para professional kayong paminahon ba. Could I help you with that, sir? Oh, so pwede ko matabang nimo, I can offer my help. Could I help you with that? So, di ba? So, muna siya gamit ani niya. Asking permission. So, diri sa mga ikang permiso sa na kay gustong buhaton niya, mga ikag permiso. So again, magamit na to ang can o could, pero sama sa gisulti ganina, ang kaning can, para rin siya sa casual kayo. Amigo nimo, classmate, barkada, silingan, basta suod nimo ba, naamoy samahan bitaw nga, di na ka mauwaw, maikog, musturyain ng imong inani, kay suod naman mo, naa naman mo pinagsamahan. So example na to sa pinakauna, mga ikag permiso ha, manghuwam barong kag ballpen. Can I borrow your pen? Nana kay imuha man siyang classmate suod man nimo. So can I borrow your pen? So okay ra kaayo. O dalaw mo hulmi na akong ballpen. Hulma kong ballpen be, can I borrow your pen? Pero di mo kaila, nya moingon ka na, can I borrow your pen? Syempre ma-open gito siya kinsa man ituhana. Hulma ko sim ballpen be. Di man wa kay pamalihog. Ana ba silbing sa Tagalog papamali sa Bisaya pamalihog ni siyang code kay kuan man kayo kanang inaning polite kaayo ba. Example sa ikaduha, could I borrow your pen please? Pwede palihog hulam ko sa imong ballpen. Ana, di ba kuan kaayo kanang nindot kay paminahon, wag imong sang ka istorya di sa siya ma-offend, magpahuwam gyud sa imong ballpen. Di pa sa to imong gipugos nga, demanding pa kay ka, can I borrow your pen? Nga di man mo kaila, di ba? Duha pa to siya pahuwam nimo. So, bantayan na to guys nga kaning can para ra ni siya sa casual, unya ang kaning could para ni siya sa kanang mga polite kayo, basta di nimo samot dili nimo close ang imong kaistorya o imong gihangyo, mo gamit gyud tag could. So ato i-recap ang atong napag-istoryahan gikan sa una. So pinakauna guys, abilidad, can mabuhat nimo ang abilidad nga naa kay abilidad nga mabuhat na nimo ng butanga, I can do that. Unya, could kay nilabay na nga kanang abilidad mahimo nimo sa una pero karon dili na nimo mabuhat kay human naman ming labay naman. I could play the guitar when I was young. Makakuskus ko gitara, maka-play ko gitara. Sa katong batan-on pa ko pero karon dili na ming labay na. Magamit po nato siya sa mga posibilidad sa present, future ug past. Sa could atong gamiton ani. The train could be late.
karon ni present, mahimong ma-late ang train kay wa ta kay baon sa nahitabo, pero posibilidad nga ma-late siya. Nya, if you don't study kung di ka magtuon, mahagbong ka sa imong exam. So umaabot ni. Karon ay posibilidad nga matinuod kay wa man ka magtuon base sa kanang facts, base sa makita, sa observation sa mga panghitabo nga nakapalibot nimo. So makahatag kag possibility mo gamit tag code ana nga naay posibilidad mahitabo. Dayon sa past, Graham could have gotten the job if he had gone to the interview. So makuha unta ni Graham ang kaniyang trabaho kung niadto lang siya sa interview. Dili na nato mausab ang sitwasyon, wala na tay mahimo pa kay human naman ilabay naman to. Wala siya madawat siyang trabaho, pero makahatag kag maka-express ka ba, masulti nimo ang gusto nung masulti pinaagi sa posibilidad nga unta nakuha niya ang trabaho kung niadto siya sa interview gamit ang kaning modal verb nga could. Unya sa ikatulo, magamit po nato siya sa polite expressions. Wait, nawa man. Polite expressions. Gamit niya una kay making suggestion, mahatag ang suggestion, could ang gamiton. We could try the new Japanese restaurant tonight. You could ask the waiter to get some table napkins. Nya, making request, maghimo kag request, can o could. Again, casual kay ning can, kinahanglan ra ni para ra ni sa mga kaila nimo, suod, igsuon, pamilya. Nya, could kay formal kayo. Can you pass me the salt? Palihog, ambi ng asin be ana manggod nang kuan kay ba kanang dili siya kuan ba para ra sa pamilya o kaila o could gamiton, could you pass me the salt please, di ba? So simple na kayo. Unya sa last part kay making offers, can and could. Can I help you with that? Basta suod lagi kayo, can gamiton kay dili kayo sa formal niya. Could I help you with that, sir? Basta di mo kaila, could para polite. Asking permission pag pangayo og permiso, can and could. Can I borrow your pen? Basta kaila kay nimo. Di mo kaila. Could I borrow your pen, please? Guys, daghan pa kay ni gamit ang kaning modal verbs. Kani lang sa atong buhaton karon sa atong video kay murag taas-taas na ni siya. Sa sunod video na lang ubang sumpay niya, pero taas daghan ginigamit ang modal verbs kay mo man pinakagamit sa English. Kinahanglan gyud tani siya makatunan para makatun tag istorya ang English kay kung di tani siya praktisan, di tani siya tunan, di gyud nato ni siya masabtan ang English, di gyud ta maka-istorya kanang dire-diretso ba silbi sa English. So ato ni siyang tunan, maghimo ang taglaing video para sa uban pang modal verbs. Kani lang sa ang pinaka basic aning can ug could. So I hope na amoy na katunan diri sa ato ang lesson karon diri sa English Bisaya TV, and I hope don't forget to click subscribe para sa mga sunod nga videos nato diri sa English and Bisaya TV. So see you on my next video. Goodbye.